Hello. Good morning, good afternoon, good evening. God is good. Hello world, hello bukid. Welcome back again sa gamay na ko nga channel, mga kabukid. And welcome in your eyes. Ako na po si Tita Chong, dinhi sa I Love Bukid. Kung kinsa tong wala pa nakasubscribe sa akong channel, please subscribe and hit the notification bell para masaya ang buhay. Hello. Ni ana po ko karon dinhi sa bukid. Ni ako dinhi karon naglingkod Dapit na sa pinyahan na mga sagbot dayon ni ako dinhi naglingkod Look at me. Ni ako dinhi naglingkod. Karon ang akong vlog party dili sharing time. Karon ang akong vlog party bitaw anang atong mga kaagi sa Batan-on Pata. Ay sa dili pa di ay daghan salamat sa akong mga subscriber ug labi na gyud sa akong mga subscriber nga ako mangitan-aw sa akong analytics sa YouTube nako analytic nga mas daghan ko og viewers sa mga edad og mga 24 up 24 years old up. So diha gyud na sa mga Batan-on, no? Unya karon ang akong sharing party bitaw anang atong mga kaagi kay lahi ko kung dinhi ko sa daruhan mahinumduman ako akong mga kaagi sa Batan-on Pata mga Batan-on Pata kanang diha sa mga high school or mga nag-college ta mahinumdum ko sa akong mga kaagi bitaw dinhi kay makihinumdum kay mingaw ang palibot. Look at mingaw nga dayon mura bitaw og imong mahinumduman imong kaagi, no? Ako lang no ang kaagi nako nga kana bitaw party na ako nahinumduman sa akong kaagi, no, nga kanang sa una manggod ang ako manggong buhok kulot gyud kay ni akong buhok as in kinky gyud kay ni akong buhok mura gyud ko og si Bob Marley. Hello Bob Marley. Ano kanang kinky unya mubo dili ini niya. Ang akong dream sa una is duha ra gyud ang akong dream nako nga naami gripo unya ang tubig kana bitong masaka sa banggira mura gyud na kay wala man gud mi gripo nya wa pud mi tubig nya kanang magsige mi og kalos og tubig, no? Sige mi kalos ako sige ko kalos muning dako ko buyag og gas og abaga kay kung inarasan nig tubig nya. Ang ikaduha nako ka dream nga ma-straight akong buhok kay kulot mo bubo bitaw kanang akong buhok gyud kanang pinalalaki gyud kay di man pwede o kanang ipataas kay purti man yung kinky ha. So pag eskwela na ako og college kanang college na manggod ta nya dabi kay sa pagka nya naka-eskwela pud in town inyong igsuon sa usa ka university sa syudad na ay among silingan nga parlor unya naa bitaw na sa una kanang unsa kani na kanang magpa-relax ka sa imong buhok kanang pa-relax kana bitaw hair straightening. So nagtesting ko nga kanang kaplano ko nga magpa relax dili pa man na kanang murag is hair straightening murag ana di pa man kanang ribbon relax pa man. So nagtigom ko kwarta uy nya
Sus ang allowance biya sa una kay purti ra yung gamaya, igo ra gyud ka nga makapliti padulong syudad niya. Ang ako pong boarding house baklayon raman pud kay abay raman pud sa eskwelahan. So kana lang yung pliti unya snack, nakaliis snack kana nag yung kanang imong weekly nga pagkaon unya sa amo kay sa among boarding house kay mag-amot-amot ra man gud mi o kana bitang kanang among weekly nga panud-an butang og kwarta ni bugas unya dahil kung naami madala nga mga gulay o mga sudan o pwede na to ang gamit niya. Nagtigom gyud ko uy kanang bahala lagi og sabi nimo makakatawag gyud akong kauban kay bahala og kapira gyud akong sudan pero kapira gyud akong sudan na unsa man siya uy bahala kapira gyud akong sudan basta kay nagtigom gyud ko nga para pa straight sa akong buhok. So tuod nakatigom ko niya nagpa-straight ko straight mubo man good boycott man di gi-straight di purting murag yapon o kanang murag ta kanang manok bitaw nga lang mo gawas man ko oy kanang bitaw nya kanang gi-straight tuod mura bitaw og kana bitang piso bitaw nga nabasa ang imbalhibo ing ana nga murag lain niya hantod giagwanta gyud nako to nga mataas-taas akong buhok unya dahin sige lang gyud og unsa ni pa relax sa buhok hantod gyud nga kanang mura pug naarang-arang pud ang akong buhok ato pero sus sa tiang mo ba nang sa una manggod ang relax kay ang medisina tingali to sa una init ang medisina tay to sa una mura bitaw rugby purtig yung gahia unya dahin pag ana nimo purtig yung gahia unya kanang makuan imong buhok kana bitaw murag bitaw og kanang manggahi ba murag bitaw og giipuksi murag pintal no unya sus pagkapila ka adlaw ay napahak akong dinhi napahak ya mo nang pagbira kay biniraha sa buhok unya ang medisina murag na over napahak in taon inyong maninay oy pero mula ginay giingon nga tiis ganda tiis ganda o tiis ganda pagka katunadayon nga kanang kuan kanang katunadayon nga na straight akong buhok unya daw bigay kinahanglan man gyud og kanang maintenance kay ang motubo mo kulot naman sad kay mo kingki man og ayo dili gyud ka permi nga maka-relax maka hair straightening kay uy mahal baya pud ang bayad murag sa una akong kuan sa una mura og sus 1980s pa man gud to mura og mahal pa ang kanang hair straightening muna nga di gyud ko maka-maintain sa akong hair kanang unsa ni kanang magpa-relax so mukulot na pud agwantahon na pud nako unya lahi bi sa syudad kay purting inita Ginoo ko purtig yung inita unya dayon unya pila ra ba imong allowance pud dili gyud kaingon nga kanang lahi mangod sa una kay pagkapila ka bulan mo balik yung pagkakulot di nawala na ang beauty sa imong hair ug kanang ingala bitaw kanang ambot sa inyong karon wala man mo niagi anang mga kuan ang ako lang i-share akong experience parte sa akong buhok og ang ako ana nga kinahanglan gyud di ay nga kanang naatay kana bitaw kabalota mo kanang motigom og kwarta kay aron bitaw nga kanang dayong dream ato dayong makuha pareha nako bisan tuod ang akong dream kuan ra magpa-relax lang sa akong hair natuman tuod nako kay kanang nagtigom-tigom man ko og kwarta pero ang problema ana ang maintenance na pud kay kanang dili man gyud permi nga kanang dako pud imong allowance unya kanang agwantahon ra gyud nimo uy ti mo nang agwantahon ako bahala ka piray sud oh no kanang makapa-beauty lang inyong maninay o mao lang ng mga ginagmay nako nga mga sharing ginagmay nga mga sharing o kanang ang uban makarelate pero katong mga kwartahan ay dito makarelate kay kanang naman gud sila kwarta unya sus kami in taon nga nag-eskwela in taon nga pulti gid in taon nga bisura unya mahal pa gyud kay naka-eskwela lagi imong igsuon sa universidad unya dayon pila ra pud in taon ang allowance basta lang makakaon og maka-eskwela wala nay lain anak hello ug mao lang nay akong mga ginagmay nga mga sharing mga
igsuon og mga kabukid labi na gyud sa mga batan-on karon nga wala miagi sa akong experience. That's all for today. Thank you for watching. God is good. Hello world. Hello. Cookie.